May usa ka tawo nga milugsong ngadto sa Jericho gikan sa Jerusalem. Samtang naglakaw siya, giatangan siya sa mga tulisan. Gikuha nila ang iyang mga butang, apil na ang iyang bisti. Gikulata nila siya o gibiyaan nga nagbuy-od nga daw patay na. Hitabo nga may pari nga milugsong sa maong dalan. Pagkakita niya sa tawo nga nagbuy-od, milikay siya sa pikas nga dalan o gilabyan lang niya kini. Miagi usab didto ang usa ka katabang sa mga pari sa templo. Pagkakita niya sa tawo, milikay usab siya ug milabay lang. Sa kaulahian, may miagi nga Samarianhon. Pagkakita niya sa tawo nga nagbuy-od, naluoy gayud siya. Busa, giduulan niya kini og gitambalan. Gibutangan niya glana og bino ang samad niini og gibugkusan. Unya, gipasakay niya kini sa iyang gisakyan nga hayop ug gidala didto sa usa ka balay nga abanganan. Didto, giatiman pagayud kini niya. Ug sa sunod nga adlaw, gihatagan niya og kwarta ang tag-iya sa balay ug miingon, "Atiman na siya ug kun kulangon pa ang akong gihatag kanimo, dugangan ko kini sa akong pagbalik dinhi." Sa imong hunahuna, kinsa man kanilang tulo ang nagpakita nga siya ang isig katawo sa tawo nga giatangan sa mga tulisan? Ang tawo nga nagpakita og kaluoy kaniya. Himua usab ang sama sa iyang gibuhat.